everyone, it's me Kristiano Pablo, and for today's video, mag-share ko kung ansa ang nahitabo sa mong farewell party. Sa mong farewell party. So, basta may tag farewell party, di ba, mga ligo magiging na. Usually, mga ligo. So, mo ay nahitabo sa ako ng itom. Pero di siya pa mailan diri sa mga. Ganun siya nga video, kay gipangita na ganun siya sa mga classmates, no? Sige sila pangita daw. Sila chat na ko nga, Christian, ang kuan lagi daw, ang farewell party daw nga video, farewell party daw nga vlog. No? May request, no? Ano siya? Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world. Ay! Ay, hindi mo na mag-oy. Ano kaila po ng mga luto, oy? Arnold, wala yun. Oy, Crazy, tandino. oy, kanang ID mo. Nana! Dala ko! Mag-farewell mi, no? Mag-farewell mi dito sa Marvillas. Talaga? Wala, ano? Hindi ko itataan. Ano? Ilabas sa ano? Ano, ha? Gabi no! Gabi na puratan ta! Napuratan niya yung kwasa. Wala, against na rin. Ako na, be. Mangitom mo ka, mangitom. Itom na mag-udyan. Itom kag samot. May mga dark chocolate sneakers. Kamando. Kamote. Hi guys, that's me, Noel. Kamote. Saan mong gibuhat, Day? Tatag-ogri Para asa man na siya, Day? para ni sa kinilaw. Hi, ana din na. Aras kay kahabo shit.
pray Lord God nga kini Lord God nga safe na mo ni kaunon Lord God nga bless ang nag-prepare ani nga foods Lord God, and I pray Lord God nga tanang mahurat na namo Lord God in Jesus name. Amen. Amen! Happy birthday to you. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hey! Oh, isa! Hoy, paminaw! Hoy, para-organize kita, dili mo mag-start. Ang mga iyo. Mana? So karon marag bali mag-reaction video do kuno ko kay lagi gipangita nila ning ani nga video no. Kay mag-farewell lagi daw so mo to magimawog na ning nagimawog isa ka video na ko gi-edit pagka man ako na siya marag bali i-react. So let's start. 3 2 1 play. Oh, kani siya katong sa coaster cleaning na mo. Mga grade 10 man ni pagka man. Next. Kani siya katong kuan. Jingle na mo sa mong ESP. Mabasa ko ba to? Then kani siya career week. Career week ni. Then kani siya katong contest na mo ay bali contest ba ni siya sa mga bisection sa mga AP. Then kani siya kay field demo na mo sa grade 10. Ayun. Next. Kani kay katong Christmas party na mo. Dayon sa among Christmas party naman tayo Mr. Gay. Then mo na mga contestants kani next. Kani. Piste ko to video. Then kani katong sa among hip hop sa grade 10. Contest siya sa grade 10 so. Pero may kadaog no. Nya kani siya mo na niya among farewell. Kani dayon mo niya among pan. Ano siya, itong sa mong moving up ceremony. Itong moving up ceremony, pagkamalabot ng class picture ni. So this next segment nga ako ikuan is mao ni siya isa na ako ka-segment diri sa series na ko diri sa ako ang channel nga #TKK Tanong Kay Kristiano. Kaganihan nag-post ko og kuan sa Facebook account niya. Mag-comment sila sa kung katong nga post, katong certain post. Kaduha jud ko naka-post ato kay gamay ra ganing comment. Magaman. Moto, kanang naay mga man akong gi-post dito is comment any question dayon ako i-answer sa akong sunod nga vlog. Moto na yung mga nag-comments din ako na po na-save karon. So ako na siya answer no. This question from Angel Daven. Angel Daven. Nindot kag lubot. Ambot. So pagtan-aw nimo Jel. Next. This is from May R.N. Cabo. Nganong mamiya man nga way tarong na rason? Maybe nagbiya ay lang mo. Di jo ka tarong nga istorya ma'am. Wow. Next, this is from Beverly Pabericio Fraile. Filipino. Nganong magstay pa man ko nabalag sakit na? Siguro ganang paguro kag sakit-sakit no. Berlay. Na pinagdungog isa ka subject. This is from Bieniver Jane Sumugat. Nganong gwapa ko? Highly requested question. What? Nita? Something. Question. Next question. From Trixie Allison. Nganong makabuang ang BTS? Ambuplong! Way ko nabuang nila. This is from Mash Euphoria. Correct me if I'm wrong. Euphoria, Mash Euphoria. Nganong pag magselos ko kay awayon man ko nga di man unta ko maging ani kung wala siya nag-cheat sa una. Nganong dali-dali raman kaayo para niya ang mubuhi. Nganong every time na ay mo chat niya, replyan niya bisag dili importante. Og nganong mas importante sa iya nga di siya maingnan og snob kaysa sa kung unsay bation ako. Tubag ako please. So first question niya is nganong pag magselos ko kay awayan mo ko niya ang di man ko maging ani kung wala siya nag-cheat sa una. So in the first place man sayop na si boy. Dayon for me lang maybe init lang gyud siya dugo sa mga. Sa imo pong second question is nganong dali-dali naman ko ni siguro mo na pud to. Yeah.
Bubuhay siya, dali-dali siya mabuhay sa inyong relasyon just because, kuan. Siguro sige mo gaway, pag mo to siya, mga ito yung na imong trigger sa iya, nga maong mabuhay siya sa inyong relasyon. Dayon, nga nung every time na ay mo chat niya, replyan niya bisag dili importante. Siguro mo na po na yung way para mo kuan, para mabuhay siya sa inyo ha. Mo po niya yung way para siguro na siya comfort nga ma-feel sa kanang pag-chat sa lain. Nga dili niya ma-feel na sa imo ha, because sige na nga mong away. Kaya next, ang sa imuhang next question is nganong mas importante sa iya nga di siya maingnan og snob kaysa sa kung unsay bation ako. Siguro prank ka lang. Siguro di na ka-importante para sa iya. Yeah. Next question from Syang Bakalso. Nganong kung gugma ang istoryahan daghan man ang ganahan? Siguro mamay wala akong issue ron Syang. I feel you. From Carla Acto Rivero. Nganong ang mga laki is dili kabalo makontentong isara. Like what the F? No comment. Next, from Glyza Sofia Sarsaba. Nganong cold man ang tawag sa mga taong di na muhatag og atensyon sa imuha? Siguro cold ang tawag sa ila because one, di na sila katag og atensyon. Itong na sila sa ref. Then cold dun sa ref. Haha! Wow. From Warda Lumambas. Nganong cute ko? Di ka po ni sa laing question. Ano po to? Ano gani ha? Wow! Oh, hindi tao eh. From Mark Cabaluna. Nganong gwapo si Torres? Napad! Uyo mo, babe? Speak. Next question from Hermione Chivey. Kung mangharana ka sa kuha, unsang nga kanta? Sorry, di ko mangharana ni mo. This is from Jael Yagas Dahaw. Nganong naay mga tao nga kabalo sila nga masakitan sila pero ila gihapon gipadayon. Maybe ganahan lagi sila sakit pareha lang ang burlay. Next question from Kizaya Flora. Sa tanan nimong amiga, ako'y pinakagwapa no. Angal kay hawak ko ang pamilya at ang pitakam. Next from Joshua Anson Rojas. Nganong wala nimo panguyabi si Kizaya Flora? Wa mo'y labot! Next question from Kizaya Flora again. If the circumstances were different, nabay chance na ako yung mong pakaslan. Hoy! Pagpuyo! Pagilom nila! Pagilom! This is from Ana Maria Plaza, Benamir. Ikapila ba daw ka mag-shave? So that's all, thank you, and if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to get notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow me on Instagram, Snapchat, and Twitter at KRISTIANO_Pablo. Again, this is Cristiano Pablo saying, ayaw problema ang problema, huna-huna ako sa mahimong solusyon ana. Smile good, dapat happy lang, di ba? See you in the next video, adios! Ojo ka mo pa na tong last question da.